Bueno, manghigala mga kasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Martin. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Martin. Kini ako problema bahay ni sa among silingan ba nga among gitabangan taon. Siya pa'y gitabangan, siya pa gyud masuko. O garon inyo yung masabtan kung unsa niya akong sugilano, no? E na niya ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Ay, dang bro. Ay, practice na doon kayo. Padong nagitaan ni ka. Okay, larga. Tadan-dadan-dadan-dadan. Tadan-dadan-dadan. Ang panahon karon lahi na. Nagkadaghan na ang problema. Naiminyo nga muhirit pa. Mangitaw laing romansa. Pag-usap mari o pare. Ayaw nagbuhat o milagro. Ana, kontento na lang. Ayaw nagkilaw sa uban. Yeah. Naay mo bu taas gidakon. Dakong lawas bingkol o bukton. Naay taas nga kaging kingon. Saging luyat nga sudongon. Agwanta na lang higala. Mauna may imuha. Palunga ang suga para di ka matulala. Partiso na. Paglaw na to kay partiso na to. Mas nindot ning practice ba kay mga tunong uban sa isa. Ang uban na ito. Rida. Ay sus. Maabot ay gayon nga matunong ra gyud nga tuwa do. Matunong sa lain ba ha? Naunsa. Ano ta? Liko na sa diya. Ari mo. Ay. Ari mo sa ko diri ha. Nalakas na plate. Sige. Ay. Namin ngita na to. Ay. Ngita is kong asawan ba? Kinsam ka ni. Kinsa na? Lods? Kasi Lods. Kintang Lods. Lods Ko ako lagi kasawa. Nga naman unta. Unsay ato? Hinera palihog no, nga niya si Juliet, ang rainan sa mga gwapakon. Ang engkantada sa kabayutan. Kinsa na ibong Martin? Oo, dahil nangita ni mo ay. Julia ko na siya, Rayna sa kagwapuhan o ikatada sa kabiyutan. Uy, Julio! What? Oh, purbida. Ika ka silang Julian, himong Julio. Purbida do. Ay, bayot, sud dali! So, dire. Ali. Basta bukitaan ka si Tipaon diha. Pida, naarmim na ko pero buwang. So, dire. Ay, grabe kayo siya. Ano naman kabayot, oy! Ang gwapa lang yapon, ba't ang pakalitan? Ano ba yung ato ni mga nasaag mga dinis sa Mumbai? Oh, inyo di ay ni? Ay, wala ka may baw. Sige na makakani din eh. Silingan ta, uyot. Ano ba, oy? Ingan mo kung kang nasaag ko. Siya ba ya? Ang lagi ato ni Muy. Ay, kaning Lods. Magpatabang lagi ito ko ni mo, Lods ba? Sure. Tabang mga taglaing tao, ikaw pa nga murag dili ingon nato. Ano, Lods, oy? Ikaw ra ba yaga ingon ha nga ikaw si Julia ang engkantada sa mga kapayutan. Oh, siya ba ya? Magpa-shock effect ba yun? Kasi patabangan ni mo ba? Kung ang manggudyads ba, ang akong auntie, na-apel magkutaon sa ang ilang balay ba, na-apel ko kaguba tungod sa linog, na-apel man, naku kayog liki, Ang imong ante? ilang bay? Luig di pa kayo sila yan. Grabe kay kagubang ilang bay. Taas ay liki. Pero ang akong auntie, no, ang iyang liki, abot sa agtang. Grabe yan, naguna ng liki agod. Sabay? Dili, tayo mong ante. Sige, yot. Amo nang istoryahan sa kumbana, ha? Ayaw ka bala ka, muhatag me. Balikan lang niya ko, ha? Oh, sige yan. Salamat kayo, ha. Di lang magdugay kay matupag ko sa uban ako masuod nga doon na humok og mga kasing-kasing. Sama ba ni mo? Butan ko kayo oy. Grabe day kayo ang pagkalikit sa ilang bahay, bayot? Ay, grabe ito kayo, day. Unsa gyud ang gabi, ha, bayot? Abi ni mo, day, no? Ang kanang ilang bahay, Tris, andanas manta na. Paglinog, dus andanas na lang. Hala ka, grabe good. Mas may grabe pag yung karon. Kay doon na aftershock.
paglinog yun, aftershock. Ang iyang bahay nga dos andanas na lang, karon usa na lang. Ha? Mura may noog bungalote ang iyang bahay karon. Hala, kuya, wagod no. May gani, kaya wa sila maunsa, no? Ay dito man silang tanan sa rooftop paglinog. Nahugod ang iyang bana. Habi niya patay na ay. May gani kayo sa nalang kaandanas. Giswerte paghapon taon. Luuyas ilang bahay, no? Doon lagi kaayo. Kamurag may ok man ang ilang bahay. Gikan sa to kaandana. Karon nahimo na lang usa. Ah, swerte. Kay buhi man sa sila. Malas, oy. Kaya Kay- wala naman sila, wala naman sila kanaog. Kaya hagdanan, wala may unang naguba. Wala sila kakanaog. Ay, kamala sa good. Swerte piya. Ah, swerte? Kung kinatabangan man dayon sila, nang huwam nagkuan kining hagdanan sa Vico. Ug mo himo na mo hagdanan sa ila, ha? Ah, swerte di ay. Malas, oy. Malas? Kinahog man ang akong auntie pagdaog. Anong malas man? Nakamakahagdanan sabi ko nga ilang gigamit. Oh, pero malas kay hagdanan sa Vico, pangag man. Kuha mag-usa ka ang-ang. Ay, kamalas basad. Swerte, oy. Ah, swerte? Swerte, oy! Yan ko ni may rescue dayo nila. Mao nga, salamat kaayo yan. Ang ginuon na lang mag-igo. Muhatag kinong bayo. Kamang ginuon na lang mag-igo ninyo ha sa inyong kaayo. Yan, ha? Ah, sige. Pero kanang kuan, tinuod magiging kinahanglan nagtabang, amo ginatabangan, balikan lang niya ko ha. Recorded by X Thunder Gaming. Say ba toyo atong bayot mo day? Nangayog tabang. Kaya ko nung auntie na igo sa linog ang ilang bay. Ngunya kay dako mag-damage. Laliman ka do nga ang bay kuno sa iyang auntie Tres Indianas. Karon usa na lang. Ha? Ano ba? Gilamoy sa yuta ang first ug second floor. Ang nahabilin third floor na lang. Ah, maayo gani kay luwas pa yung ante. Oh, lawas ra. May nang may motong na ni ani siya kay mga isa kinabang ba kay luoy lagi taon kuno kaayo. Oh, taga ato ida ba? Mamalit ang para sa ano nila. Sa may paliton dong. Malit lang to sardinas. Kani lagi magiluyon kay ta sa uban ba niya magiluyon sa kaya kong asawa na malit ay may para hinabang nila. Kunya kaya piki lagi ta sardinas sa taon ang amo taong gisigurog palit ya bugas ug unsa pa diha. Kunya, ayo! Ah, ayo! Okay, so. Naitaw sa tawas on, susiha ko no kinsa na. Kinsa na? Ayo! Marcel ni! Oh, Para sil ko no. Nada kay order? nag-order ko para hinabang taon sa amiga ni mong bayot ba kay ngayon magato sila hinabang. Ay, oo. Ah, di ba? Ah, sige. Mauna na kadiyot. Ako sa luwason. Oh, unsa man na daw? Nay, Parcel, Juan, ikaw si Martiniano Valdez, no? Oh, Martiniano Valdez. Ako tong amigo si Martiniano Gomez, pero patay na taon. Palagi ko, magsuot lang tagtuan ba? Oo, ako. Di mo order ni. Ara, Ah, sige. 5 karton yan, 5 karton. Amo na, sige, paliho ko putang dito. Isa dong. Lo, Unsa lubiyo. na imong gi-order di ay dong? Ah, sardinas dai. Ha? Daghan ko na ko. Tagal ba taga-tagan? May ikaw sa tag atong di na to tagang uban sila reto tagaan. Apil to ng uban oy. Sige. Tawag niya mga silingan na to para tabang uripak ani ha. Adaw salamat kayo ha. No problem, sir. Pwede ka na ko picturean, sir. Makuhaan ka ba nga? Imo nang grease mo. Ah, okay kayo. Okay kayo. Waki. Auntie, kalma lang, auntie. Ayaw palabis imong gibati, ha? Ay, sakit manggod kaayo hulyaw eh. Nga pila na katuig na mong pundar nga matukod ng baya. Murag sobra na sa katunga ang among alkansi ani. Kaya imbis tulo ka andana, nakaroon usa na lang. Ay, subayin na nga, auntie. Niasa man taon may isumpay. Nawa naman may kwarta. Kadto, tinigop yung taon to na mo isa kumbana katong milarga siya gawas. Unya, karoon wa naman si Bularga. Kay magnegosyo na malagay unta mi. Ang sa man gusto, ha? Katong negosyo nga pyramid ba? Ay, networking. Oo, kana, pyramid ba na? Ya. Nahunla ko ng pyramid god na igos linog. Bungo, sa ito'y. Ayo. Hala, Julia. mo na ron, ati sila na ron. Gipangayon ako hinabang ba? Nagdanan lang hinabang, mo na yung gaguol, ha? Nagdaros lang hinabang. Ganito yung akong pasudlon. Ay, oh na, dire. Unsa po di katagan ko na
Ani yung kinarton yan. Ay, amo nang hinabang yun. Nya ikaw na'y bahalang mo bahin-bahin, ana ha. Apila na lang tong ubang silingan ninyo, nga naigo po sa linog ha. Ay! Ang saan ko di ay ni? Mga sardinas na. Mga sadi. Ano, day ka? Sudot lagi ng mata nimo. Purtig yung sigaa. Matagak na, uy. Ante. Matagak yung mga mata ni Ante. Ano, day mo, uy. Aday, tanan day, mga hatap ito suban. Ari sa minari, ha? Nakita na mo ang mga reaksyon sa iyahang iyaan og sa bayo taon nga mo risigay lang mga matang kita sardinas. Nya wa ko magdahom nga sa social media di ay may gisulti ang bayot. Ay. Oh, dong. Tanawa ko gipost sa amiga mo bayot. Siya man ni tanawa, oh. Asa ba? Oh, kana tanawa. Kani? Oh, kana ba? Awa. Okay, play ha. Tabi nawa. Uy! Magpasalamat mo kay ipakaon mong kaila nga way ayo. Munon ganay mo kung pakaon. Lubos-lubos ang putaw ninyo, oy. Kanang humba nga lata, adobong pinalagtob, nga may pakapin nga sukang pinakurat. Dili kay pakaon ang may nidyo sardinas. Sardinas? Ipakaon niyo na mga taga-barangay Bulhot, si Tio Bagotbot. Uy! Buang nga. Manghambog pa. Oy, kung wapay linog, no? Humba nga lata o adobo pinalagtob ang among ikaon. Mao na itinood! Kahilas ni bayota. Unsa man taon ning bayuta, uy? Kita'y gipadungong-dungong ano da. Hilasa na niya. Murag bagay siyang naong gilas-hilas yung kanahan. Di sam ka sa dinas. Iyang naong ng bayuta murag balik tinabal. Adi, lagot ko. Kita pa'y mo tabang. Siya pa mo'y tabangan. Nya maginingon pa siya na. Palik ang bida. Sos! Labayon ko ni sa dinas. Kinarton ba? Hilas ni bayuta. Ano itong pupalikan, hindi ha? Ay, pasagdiin na lang na. Uy, ano na lang tubayi? Ano Adi, kalagot kayo. Bida. Ngayon itong hinabang niya. Magyaw-yaw ko sa atong hinabang. Basi dili kita mo iyang gipasabot, uy. O siya dili. Kaya nga no, ha? O sa kaya itong yatag nila? Sardinas. O di kita ikigo ni kanan. Timan balik ganin ni bida. Ari ganin o niya, mangayo pa hinabang. Kumo na ihatag na ko aning kanahana. Martin. Recorded by X Thunder Gaming. Suruka lagi sa kundugong nakakita sa vlog lagi tao niya. Mao nga, lagot yung kay ko. O niya. Hinaunsa man ning bayuta. Awtan awada, napuno na hinuon si Bash. Sakit na nung kay mga comments sa mga tao para niya. Mao na, amaw mo kang bayuta ka. Mao na diha. Kinsa na? Dahil na nila tao. Nuktok. Siya yung kinsa to ka. Oo, okay dong. Kinsa inang Julia? Oh, kabangi taon ko, oy! Noon sa ka? Gigukon ko mga silingan, itabagan ko nila ko lata. Nga naman? Amot ko na nasuko man na sila na ako. Ay, tungod ti nga ito si mong posting ani, kato nagyaw-yaw ka, nganong sardinas may gipanghatag. Di ba? Tinuod sa di ko ganahan og sardinas. Kung di ka ganahan, ayaw kaon, di ka ikaw ray gitagaan adto, ipangbahin-bahin, man to, di man to imuratanan. Ma'am, kaning, ni ako ba kay, may kuyog ko ani niya. Kay, usara ba mi nga mihatag og sardinas? Ako magutan isang kipadlo nga, dili unta ko niya angay, dili to niya angay isulti. Unya, iya man kyung gipost ba? Dagay na hinuna ang nasukuan ni niya. Ana, mao na aron bayuta ka. Oh, pang-content ra mga to ako, oy. Ayaw ba ma-viral? Maka 1 million views ko. Yan, naka 1 million views ka. 1 million ka bukol. Mao na napala nimo. Taka mo kag yawit social media go, daghan ka na kay naglagot nimo, mao na sultana. Day, asa itong shampoo na rin, day? Hala, patay na nga akong bana. Si Batiyot, kinaglagot na ba kasi nimo? Hala, siya ba na malat atong mga sardinas na ba? Sige na, si Bat na kinaganti ra ba nang iya kang labayon og mga linata? Basta makita ka niya. Lakaw na si Bat na. Day? Lakaw na ba? Sigam na ng mata nimo diha. Uy, kanahan. Ha! Awa. Sida ni man. May naong pentuk. May naong ka bang muari na rin bayuta ka? Dagan, Julia, kinagkuha ng linata. Dagan! Si Bat na yun! Ay, si Bat, ay! Pantayon! Ay! Aray! Hala ka, patay! Hala, ma'am, sorry, ma'am. Ikaw na ikaw, ma'am. Patay, linata. Pag yun, dagan yun! Dagan yun!
Tungod sa kong kalagot kasa, hinoon kong laing tao. Probida. Mao may naigo taon sa sardinas ka akong gilabay. Laing tao to, pero mao or magtingo ka itong iyang tao sa bayot. Probida. Suko taon kayong babae taon igo taon. Ipabarangay ba taon mi? Nagisi mo taon niyang kilay taon naigo sa sardinas ka akong gilabay. Mapriso ka ako ani? Usapay akong buhato taon ani? Mao ni akong problema. Sardinas sa gyud may nakaingon katong bayot sa Facebook. Saan man ako? Palihog. Tabagin mo ninyo, be. Unsa man kung kamoy pasultihon, Martin. Okay, ang sendo na to karong adlaw gulyat. Si Martin na tipres. Martin. Si Martin, kanin si Martin ko na tipres. Kanang kuan ba, kanang nitabang sila sa ibutan na to. Manggitagon kayo. Itong na linugar na tipres. Niya. Nihatag sila, ngadto sila, ilang ramaning silingan. Sad, nabang sila, kitagaas sa rin, yaw-yaw minuning kitagaas sa Ang rin. itikaan. Kabuhi untali siya, oy. Bitaw, basin o, kabuhi o, no? Dili lang i-push out nila og may nagani kagitagaan ta. Oh, lagi. Wala kay. Tinood na. Kasi ang Ang imuha dong Martin, ang imuha kasaan lang hinuon ka kay naglagot lagi taon siya atong bayot at tipres. Nya gilabay niya yung sardinas ang bayot, ang katong ligo katong silingan nilang nitabang ta. Oh nya unsaon naman lang ani niya nga iba barangay ra taon sila. Ang iya di ba kana taon siya makasama priso kabayad. Saon na ni niya Ang tipres. problema kato na igo ang Babay. babay. Oh naigo sa Dili tungod kilay sa dapit. sardinas nga gihatag. Dili ano Tungod sa paglabay nga tungod naigo. sa kalagot niya atong bayot, naigo ang babae, looy kayo. Okay, nangantim gyud siya, awa niya balik ulit, bayon ko ni sa sardinas. Mao na. Nya. Bang. Bam. Kasi pangutana lang. Tungod sa akong kalagot, nakasaan noon ko sa akong sigkataw, kay naigo pa paglabay na ko sa sardinas, suko kayo ang babae nga naigo taon. Mao ni. basa ra. Nabulot ni Ay, tao ang agtang ato. Gisi taon na tipresi, pertigada dugo. Bam, sa imong mayaw-yaw diya, de. Sa laing bahin sa kasulatan, Gulyat, mabasa man nimo na ay nakabutan dito nga kanang ang paghatag kuno nga malipayon ug wa magbagulbol dakong grasya. Apan kaning imuha dili man Martin, dili man ingog pagbagulbol. Ino lang kasag muyo lang tungod kay nagyaw-yaw mo gud ang gitagaan. Munay ako ang ambitya nimo. Apan sa dili pa ko mapadayon, ako paambitan katong bayot nga mao nakaingon. Lucas Lucas 17 may nakapahaling ba Haling sa unsaon ba? sa kagubot. Lucas 17 versikulo 11. Ano man diha? Gingon dire ayo. Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya may balik nga nagdaig sa Dios sa kusog nga tingog, may hapa sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa marayanhon katong tawanan niya mingon si Jesus, dili ba napulo man kamo ka tawo nga nangaayo? Hain naman ang siyam. Ako nang gibasa nga ang buti pasabot nga para sa anis Biblia ba nga nibalik yun ug nagpasalamat. Katong bayot, wa mo gud imbes magpasalamat ang yaw-yaw may noon, maoy nakahaling og nahitabo nga tungod sa kalagot ni Martin nang labay og naigo katong usa ka donor, usa ka may hatag. Ang ako na lang kasultian ni Martin kanang ang pangayon alang pasaylo wa man gyud mo tuyua. Pananglitan mo abot mo barangay kay pa barangay man imo isulting tinuod. Kung may mo ipapel tog tawag katong bayot kay maoy nakaingon. Apan kay pong palagis bayot, content lang iyaha. Katong iyahang pagyaw-yaw, content ko para mo viral ko no siya, Gulyat ato pa niya. Ya tong gituyo para mo. Ya dito niingon di siya ka content. Na diya. Oh, ako may kada sa bayot. Di ba ang katong tinuod gyud ba? Ingon. Di ba sa tugilanon ba? Sa tugilanon ba? Dili man nga what do na tigigo, do na tigi nga masiya gyud. Pag-igo ani ha, kanang sugilanon rin. Kini atong tugilanon ba? Oh, kaya ko sa mag-viral. Dili. Ingon bitaw siya ba mga content ra man to ako para mo 1 million views ko. Yang content niya di man maayo. Doon na ba ko nabasahan itong dugay na abot og sakto ba kung nainomduman nga magimo kuno ka og content unya you're using another person for your popularity, it is kuno a silent corrupt. Abot sakto ko nabasa di ko kay mo mo ana ba mo ana nga Ngayon silent corrupt, magkita man ba? Mag-use ta og lain tao, palitan ron, nga anta, palit-palit tao niya dili ka naman, pero ba nang gibuhat bayot, nga, kuno ay nagyaw-yaw, sabay ko yun yung content ready ay. Okay. Nga na ba, apan mo lagi kung yun, balik ko ni mo, Martin, nga kanang naagpanalita, patawag man ka sa barangay, matarungan ka, nga dili ni mo tinuyo, dili ni mo intensyon, nga maigo ang agtang niya tungo sa kababay, tungod lang katus imong kalagot o katong bayot, maog yun nagkaingon, kung mahimo, ipatawag sa apel, aron po siya mamaymayan.
Kay sa imong bahin Martin nga nagyaw-yaw ka ug mabasa ko sa lang kasulatan sa kanang gingon ang malipayon ko nung Ako sa dato ba, inato ba no kanang makahatag kag tabang niya, magyaw-yaw siya, bahala na ka diha basta ako katabang ko nimo, ay yaw-yaw di mayok. karon. Bahala ka. Karon. Karon. Kay kita tigpanghatan magyuta pag-aging linog dito Norte Goliath no. Wa jud ko magno ng content. Pag-abot ko dito mo panghatag ako kanang makapananggil jud ko nga BB Boys. Salamat na pinangatin ko naman doon. Kung ako ang puzzle, Tihon.